na po. Los, ginin nyo girls. Ay na ta. Ha? Gusto ba ka? Imagine ka? Pagtagbaw na, pagtagbaw. Kapuya ko kaya ni inani workout eh. Pagtagbaw na. Respeto, pagbaton o respeto. Ayaw scroll. Ayaw yung scroll. Tiwasan ni nga video. Kapuya ani eh. Tagbaw girls, pagtagbaw mo girls. Los ginin nyo girls. Oh, sige. Oh no! Tuo kay dili gwapo. Ako pagigtian, scroll na ini mo. Scroll testing ra. Scroll kay testing yun kay. Tuo siguro daw tiyan. Dili pagig gwapo. Scroll na dayon. Kau berikan